kanamong Minglanilihanon, among festival, nagpakita sa tinubdan sa among kalipay. Ug wala nay mas mulabaw pa sa kalipay nga hatod sa paglaom ug gugma nga gihatag kanato ni Kristo nga atong manunubos, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Gugma nga walay pili, gugma nga para sa tanan, ug gugma nga way kinutuban. Mga higala, ani ana ang garbo namo sa Minglanilia, ang garbo nato sa Sugbo, ang defending champion sa Pasigarbo, the Sugat Kabanhawan Festival. Sumala sa akong pagbuot, kundili sa imong pagbuot. Iburian ang atong Ginoo siya. Ang pagbudhi dili sala sa tao, kundili ang halok. Tudlo, pasaylo ako sa paglimbong kanimo. Oh,